Hello. Pareho ang lingkod ang lahat. Ang pagsimba uban ang Diyos ng pagpangalagad o pagpangalyupo ngadto sa atong buhing Diyos maoy lamparahan sa tinuod nga kaluwasan sa matag usa nga modalog kaniya. Kay diha sa pagsimba nga inubanan sa kinasing-kasing nga pagpangalagad mataw ang sa kabalaang Espiritu gikan sa kinasulurang bahin sa atong kasing-kasing ug mao ang magahatag kanato ug espirituhanong sarabutan uban ang kalikon ug kusog sa pagtuo aron nga kita makapadayon sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios hangtod nga madawat nato ang iyang mga sala. The Bluetooth device is ready. Ang pagsimba mao'y buktong kalanon sa atong banaan nga Espiritu ug pinaagi niini ang atong balaang Espiritu magahatag kanato sa lunsay nga panghuna-huna ug magadayaong kalinaw aron nga kita mahinom sa lamin ingon nga mga balaan taliwala sa mga katawan. Pinaagi sa atong balaan nga pagsimba makapot na ang kalampusan o ang ginatinguha sa atong kalag nga mao ang kinabuhing tayo. Kiniusab magahatag kanato o kahun aron sa pagluwas kanato gikan sa takna sa mga kasakit unya kung kita mudamot na kanya. Labanan kita sa Espiritu sa bisan asang dapit sa kalibutan na atong pag-aabutan. Landungan kita sa iyong langitong kagahon kung ang atong pagsimba o pagpangalagad pagahimpiton lang. Kay nahisulat man kini nga nagaingon, nahibalo kita nga ang Diyos dili manimati sa pag-ampo sa mga makasasala apan kung ang sa katao masimbahon sa Diyos o magatuman sa iyang kabubuton ang Diyos magapanimati kaniya. Juan Kapitulo 9 versikulo 31. Kini nga bahin sa balaang kasulatan mao'y timaan nga kinahanglanon di ay sa Dios ang usa ka balaang pagsimba diha sa iyang mahal nga atubangan. Dugang paniini nahisulat usab ang nagaingon kay hinggani ang duha kung tulo magakatigom sa akong ngalan anaa ako sa ilang taliwala. Mateo Kapitulo 18 versikulo 20. Sa natod nga pagkasulti niini atong gihimo nga pagsimba sa matag Sabado gisaksihan kini sa balaan nga Dios o iyang nakita ug nahibaluan sumala pa sa isla. Busa himuon ka ang pagpadayon ug ang paghimpit sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhing Dios. Agi pagpadayon sa atong tanimbahon usa ka mahimayaong pag-ampo ngadto sa gamhanan Espiritu ang atong himon aron nga kita panalipdan o pagatugagon sa oras nga kita magakinahanglan sa iyang panahon. Paagi sa pag-ampo ang atong tuong nga kamot ipatong sa ibabaw sa atong dughan tungod sa dapit na naimutangan sa atong
aron mahinong timaan nga kining atong pagsimba o pagpangalyupo pagahimpiton sa balaang espiritu. Samtang nagahimo sa pag-ampo, himuon nga kinasingkasing gayon ang pagbitok sa mga pulong nga gihimo sa pag-ampo aron nga sa hipit dunggon gayon sa Dios nga Ama. Mag-ampo kita sa inyong niini nga pag-ampo. O mahal o balaan na Diyos, Diyos nga mahal, Diyos nga anak, o Diyos nga Espiritu Santo, sa ngalan sa Diyos ni Abraham, Isaac, o Jacob, o kanino mahal o balaan na Diyos, giyahat namo ang among mga mata. O ikaw na nagalingkod sa kalabutan, an-awa, ingon nga ang mga mata sa imong mga alagad na nagtutok diha sa imong pagkalaro. Ang among mga tiil na nagtindog sa sunod niing maong dati aron sa pagbalaan sa imong halangdog na ngalan. Bukuson mo kami ngadto sa salamang kay Espiritu o balaan mo kami diha sa imong pagkalaro. Aron nga kami matinuon nga makapuyo diha sa imong bisaad nga kaluwas. O Diyos nga bala, anaa sa imong balaang mga kamot ang pagbuot sa tanang may kinabuhi ibabaw niining kalabutan. Gikan sa kinabuhi sa tanang mga mananap, bisan bangat ko sa kinabuhi sa tanang mga tao. Ikaw mao ang Diyos sa mga Diyos, o labaw sa tanang mga labaw. Gamhanan ka sa tanang mga gamhanan, o magbubuot sa tanang mga pagbubuot. Balaan ikaw sa tanang mga balaan, o manluluwas sa tanang mga manluluwas. Busa sa higit, ikaw gidawat ka namo, ingon nga among buhing manluluwas. Batok sa tanang namong mga tao, bisan pa sa tagna sa mga paglutos o mga pagsulat. Busa dawata usab kami nga sama sa among pagdawat kanimo, aron mamatuan sa among kasing-kasing nga ikaw nahigugma sa mga mudahos kanimo. Lipuno mo kami sa kanunay, pinaagi sa imong balaang Espiritu, aron nga kami sa makanunayon gayon magalakaw nga nakar ibabaw sa imong atuan. O amahan namo nga walay katapos, magpakita ka sa kanunay dinhi ka namo sa imong kalagsi o kagresibo sa kasing-kasing, aron usab nga ang among kasing-kasing magmaingiton sa kanunay diha sa pagpangalagad. O aron nga dili mapalong ang nagpanahan sa among kaluwasan nga gidawa sa imong mahal nga Dios. O kung kami o galing makasalaman sa dili tuyong mapagpakasala, o kung na kami mga lupo sa imong mahal nga tubangan, aron sa pagpapas o sa pagpasaylo sa among dili tuyong mapagpakasala. Dungga diha sa langit o pasaylo, kay ikaw lamang ang buktong tinuod nga makapasaylo sa mga makasasala o pagluwas ka namin. O mahal na Diyos, ikaw nakasusi ka namin o nahibalo ka namin. Ikaw nahibalo sa among paglingkod o sa among pagpili. Ikaw nakasabot sa among nahuna bisan sa halalu. Ikaw nagasusi sa among alagian o sa among pagpili. O ikaw nahibalo sa tanan namong mga laban,
sa likod o sa tubangan ginabatayan mo kami. O kanamo gitapion mo ang imong kamo. Alam kanamo katingalahan kining kinadma. Kini hataas laban sa tanang kinadma. Bisan pagani ang langit ni dili makatago kundi ang kagahiyon muhayag ingon sa kahayag sa ikaw ang nag-umol sa among mga sulok nga bahid sa kabuanggan sa among ina imong giumol muhatag kami og mga pagpasalamat diha kanimo tungod kay makalilisang kuyamot ang imong gahom ug ang imong kinahanglan. Ang tibuok namong pagkatao wala gayon may salibli kami. Sa wala pa kami mahigpit nakita na sa imong mga mata o diha na sa imong basahon na hisulat na tanan. Bisan pagani ang mga adlaw nga natudlo alang kanamo diha na sa imong mahal nga tubangan. Pinaagi sa imong balaan nga espiritu himuang ang tanan makailabya kani ingon nga bugtong o matuod nga Diyos o manluwas kanina nga magabong o masilong sa imong balaang gawin o kinahanglan. Kini gipaayo hangtod sa kangturan walay pagkatapos ang iyang ginharian.
buntag kanatong tanan. Mayong buntag pod. Brothers and sisters, mayong buntag kanatong tanan. Niyan usab kita sa adlaw nga panagkatigom. Kini nga itong panagkatigom mo kini ang atong pag-eskwela. Sa dili pa kita mupadayon sa atong tema karong buntaga, mangayo na katahuran sa atong labaw nga magtutudlo, Supreme Divine Master Pope Benito Gabriel. Maayong buntag kanimo. Uban sa mga nanay spiritual, no? Spiritual nga mga nanay, may buntag usab kaninyo. O sa akong mga igsuon sa dusi kapitahan o dusi ka apostoles, maayong buntag usab kaninyo. Maayong buntag usab sa atong mga kaigsuonan, mga bishop, o sa atong mga kaigsuonan na mga niadin karon sa atong pagtambong sa atong panimbaho. Mga igsuon, sa dili pa ako padayon sa akong tema, atong sayro nga kining Biblia, sa wala kani mahimong Biblia nga gikumpile sa atong mga kaigsuona nga Katoliko. Dito ni gisulat sa Dios sa papan nga bato, dito sa bukid sa Sinai. Dito ni gisulat sa Dios ang 10 ka sugo. Hinumduman nato katong 10 ka sugo mao kadto ang pulong sa Dios. Karon kay kaning istorya sa Dios, novel man ni. Pabalin-balin og istorya. Mao nga kadtong papan nga bato. Kadtong mga sinulat nila, dili man to nila daog kay bato man to siya. Mao nga gibalhin sa panit sa mga mananap, gibalhin sa panit sa kahoy. Anong siya ang gibalhin? Ang pulong sa Dios. Niabot ang panahon nga kini gikumpile o karon nahimong Biblia. Hinumduman nato nga dili kita ang tag-iya sa Biblia, kundi ang Diyos. Once nga ang kuno nato ang dili ato, unsa may tawag niya na mga iso. Diba ni overpower ka sa Diyos? Diba nakapanapaw ka sa Diyos? Wala na'y dili ang Diyos tungod kay imo namang giangkon nga dili manain. Mao unta ni dapat nga atong sabton mga kaigsuonan. Mao nga dako kayo og reperonon ang
pagtulunan ang pag-angkon nga kining Biblia kamunay tagyan dili na ang Diyos. Kaya once nga mingon ka nga ikaw tagya sa Biblia, ikaw ang author, dapat ang nahisulat dinhi ikaw ang nagsulti. Ha? Pananglitan karon mga iso. Naa kay butang. Imuha man to. O nga gikuha sa imong kauban. O giangkon sa imong kauban nga iyaha to. Anya ang nakapangalan dili to imo iyaha to butang. Mao usab kini mga igsoon, kung atong tan-awon, wala kini nag-istorya nga sila ang tagya. Atong basahon sa pasiuna sa Genesis adre ka sa Deuteronomy. Ang ikalima nga basahon ni Moises. Basahon ni Moises. Kaning basahon ni Moises, kaning sinulat ni Moises, gikan ni sa Dios. Maingon man usab, kung kamo ang nag-compile, nag-gather, o kaunsa man diha, nilibot sabton nga kamo na ang tagya. Inana mga iso. Karon ang atong tema mga igsoon, mao kini ang pinakalisod sulbaron sa tibok preachers, sa tibok magsasangyaw sa kalibutan. Kani may sulat sa Biblia nga dili kaya sulbaron sa atong mga kaigsoonang mga magsasangyaw. Ang makasulbad niini mga igsoon, kana lang espiritu sa kamaturan, muabot ng espiritu sa kamaturan. Mao na'y makasulbad ni ana kanang giingon nga walay nasayon sa adlaw ug sa tagna. Gikan sa Genesis, padulong sa Pinadayan, ang pinakalisod na sulbaron, kaning giingon sa Mateo, Kapitulo 24:36. Atong kunong basahon mga igsoon, unsa giingon dili, kay mauni ang kumon karon nga ginuna-una sa mga tao, nga walay nasayon sa adlaw ug tagna kung kanus-a mubalik si Kristo dinhi sa kalibutan. Atong basahon mga igsoon, asa mong mic dire? Atong basahon ang Mateo Kapitulo 24 versikulo 36. Diara. Panalay basa. Apan may tungod sa maong adlaw ug tagna, walay bisan usa nga nasayo, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan ang anak. Aning anak mao kadtong 12 ka apostoles ni Ginoong Jesucristo. Bisan pa ang anak gawas sa amahan lamang. Atong pangitaon kanang amahan nga nasayon sa adlaw ug tagna kanus ang balik si Kristo dinhi sa kalibutan. Kay ang amahan ang nasayon
Ginoo, niini bang panahon na karon igapahiuli mo ba ang gingharian ngadto sa Israel? Unsay tubag ni Hesus? Dili itugot kanimo ang pagkasayod sa mga butang nga umalabo. Buot bang ipasabot? Wala ba mahibalo si Hesus? Nahibalo si Hesus ini. Pero wala kay panahon tungod kay adunay tangna natapos sa kanuman o duha ka semana ang Misayas pagkamatay. Muli dapat natong hinutukan mga igsuonan aning adlaw o takna kung kanus-ay. Kung kanus-ay aning adlaw o takna mubalik si Kristo rin sa kalibutan. Ay kanang Kristo sugo dinihog mga musulog na o lawas, musulog na tao nga mao ang mupilpor sa buluhaton nga niini mao kanang gobyerno sa Dios nga gikumpos sa kabalauran kulumanon o mga suko. Karon mga igsoon, ato kuno sayon kani adlaw ug tagna dili kani masulbad pinaagi sa atong husay mga igsoon. Ang makahubad ani, ang makatug-an ini kana lang liyon sa banay ninyo. Atong basahon Revelation o Pinadaya Kapitulo 5 versikulo 1. Unsa may gisulti diri? Si Kristo lang ang nakasulbad, ang makaabli sa basahon linukot nga mao kining Biblia. Atong basahon sa 5:1 hangtod sa 5. O nakita ko sa tuong kamot ni atong basahon linukot nga may sinulat diha sa sulod o sa likod ini nga binarkahan o pito ka timbre. O nakita ko ang usa ka kusgan nga manulunda nga nagapahibalo pinaagi sa makusog na tingog nga nagaingon. Unsa isulti? Kinsa ba ang takos sa pag-apli sa basahong linukot Biblia o sa pagtantang sa mga timbre nini? O walay mausa sa langit o sa yuta o sa ilalong sa yuta ang arang nga makaabli sa basahong linukot o sa pagtanaw sa sulod ninyo. 4. O akong ihilat sa makusog kay walay bisan kinsa o sa pagtanaw sa sulod nini. Unya usa sa mga ansano mingon kanako, ayaw paghila, tanawa, nagmadaugon ang leon sa banay ni Huda, ang gamot ni David, nga tungod niya na makahilo siya sa pag-abli sa basahong linukot o sa mga pito katimbre nini. Si Kristo lang ang makaabli nini. Kung sino ipasabot mga igsoon, ini mga sambingay dili sa Biblia, si Kristo lang ang makahimo pag-abli, makahimo og interpret. Dili itong interpret na basahon ang Biblia gaan og istorya og isangyaw sa mga tao aron nga niini sila na ang Ginoo. Balikan nato mga igsoon. Ang gingon sa Mateo 24:36
size nga walay nasayod sa adlaw ug sa takna. Naa di ay nasayod ang amahan. No? Naay nasayod nga mao ang amahan. No? Amahan. Muni nasayod sa adlaw ug takna. Pero kung mingon mo The Bluetooth device is ready to pair. nga kamo ang tinuod nga sugo sa Dios, kinahanglan nga makasulbad mo niini. Pero unsaon man mga kaigsuonan, dili man jud mo makahubad ani. Kay wala mo sugua. Ha? Wala mo sugua sa pag-apli. Bisa na lang sa pagliklik niini. Ay ang makahimo sa paglili o pagtamtang ani, maulang ang Diyon sa banay ni Juda, si Kristo lang mga kaigsuonan. Kung kamo muabli niini, Kristo mo. Ha? Kristo mo kung muabli mo ani. Mga kaigsuonan, kung ingon mo, sigurado ba ka nga walay makaabli o pagliklik ini? Bisan bata makaabli ani. Correct. Bisan bata makaabli sa paghimo, pag-abli, pagbasa, makahimo ba siya sa paghatag o kahulugan sa mga sabingay sa Biblia? Kaning mga tinago sa Biblia, makahimo ba sila niini? Dili. Pareha aning adlaw ug takna. Nakahubad ba ni? Wala. Kung adunay mga tao nga mangutana ninyo, pastor, ministro o uban pa, mga kaparian, kung adunay tao nga mangutana, kanus ang balik si Kristo dinhi sa kalibutan, unsa inyong tubag? Walay nasayod sa adlaw ug takna. Atong basahon ko no. Kung kamo usabon ka magsasangyaw nga adunay nangutana ninyo ug inyong gitubag nga walay nasayod sa adlaw sa takna, maluwas ba ng mga tao ninyo? Dili. Unsay gisulti diri sa Mateo 24:42-43. Atong basahon. Ha? Unsay gisulti diri? Apan hibalui ninyo nga kung ang pangulo sa panimalay. Unsa nga pangulo sa panimalay? Sama balin sa pangulo kaning atong balay? Dili. Kaning giingon nga pangulo sa panimalay, mao kini ang mga leader. Mao kini ang mga leaders o mga pastor, ministro o uban pa nga kung nahibalo pa sila, ha? Kung kanus ang mubalik si Kristo dinhi sa kalibutan, magatukaw unta siya aron nga dili niya tugutan nga pagasakon ang iyang balay. Kung nahibalo, nang kayo man nahibalo, buslutan na inyong balay. Ewan mo may balo. Kamong mga tao nga kung mangutana mo nga ano sa ugali si Kristo din sa kalibutan, inon mo mawalay na sayo sa Diyos takna. Kung uban mo, parehan mo. Huwag mo'y kasayuran. Mao nga kining utok, kaning kaalam sa Diyos nga gihatag sa among mahal nga magkatulo. Pangitaan nyo ni, asa ni karon, aning utok sa Diyos, nga makahatag o kahulugan nyo. Pangitaon nato sa tibok kalibutan, pangitaon nato sa tibok preachers, tibok magsasangyaw, kung asa ning utok ka karon.
nga gihatag. Kay naa diha ang kaluwasan sa tag sa katao. Muna itong pangitaos. Kay kung nangita ka sa kamaturan, kay nangita ka kaluwasan, dili na mo dawa na ingon data, mawalay na sayo sa adaw sa takna, ay wala na kasiguraduan. Kanya, maluwas nito anak. Dili. Mamangani ang Diyos nagpadala o espiritu sa kamaturan aron nga tultulan kita sa tibuok nga kamaturan. Kanang word nga tibuok, tanan na. Ha? Tanan na siya. Naaman sa Biblia, wala. Kung siya nag-isulti na sa 1:16-13. Basin ninyo no, na ang gusto lang ninyo, mabasa litra por litra. Basahan ko no, 1:16-13. Kung siya isulti niya, muna yan kung bang taon, kung asa na karon. Ano nga, maluwas kita. Nana? Juan Kapitulo 16, versikulo 13. Basa. Inig abot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang mga tultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbutan. Hinunoa ang iyang madungog mao ang iyang igasulti o ang mga butang nga malabot Sige. Ang mga butang nga malabot, iyang igatugan kaninyo. Atong balikon mga kaigsoon. Inig abot sa espiritu sa kamatuoran. Ang akong pangutana kaning espiritu sa kamatuoran, unsa ba ni? Tao ba ni o mananap? Kinsay mo agree nga mananap? Why mo agree nga mananap niyo? So tao gini. Unsa atong padayon no? Kini siya. Tao. Kay kaning siya tao man eh. Mao ang magatuan o magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbutan. Sa to padili lang iyang kaugalingon, kundi ang iyang madungog. Kanang iyang madungog unsa na? Diktasyon. Diktasyon na sa espiritu. Mani espiritu sa kamatuoran. Ato na, hinunua ang iyang madungog mao ang igasulti o ang mga butana o malabot iyang igatugan kaninyo. Asa man ang espiritu sa kamatuoran ninyo karon? Mao ba ang espiritu sa kamatuoran nga walay nasayon sa adlaw sa tagna? Dili man ang espiritu sa kamatuoran na inyong walay nasayon sa adlaw sa tagna. Wa man siguro niyo na po sa basa. O sige ingon, walay usa nga nasayon bisan pa ang mga manununda sa langit, bisan ang anak gawas sa amahan lamang. Ay amahan na nasayon. Kung kamo sinugo sa Dios, pananglitan, usa mo kaamahan namoy anak, o inyong suguon niya inyong anak, na palit dito unsa niya, pananglitan, palit o unsa? Butang dala, palit o pagkaon, unsa na klase nga pagkaon? Di man ako tumalingon na kung may balong sa pagkaon na. So sa to ba, butangan yung pangalan. Palit dito o aning ganahan sa mga tao bitsin. Ay, kutuman ang anak. Panalitan karon. Kung ikaw sa kamahan, ikaw sa kapangulo, magsangyaw ka. Unya karon ang imong gisangyaw. Dili mao. Unya ang Dios nagsugo nimo.
Subat, masabot nga ikaw ang nagsangyaw, wa nimo gisulti o unsay tinuod, unya ang gasuko nimo gasulti tinuod, baka kung ka nga masasangyaw. Mo na mga isuon. Anang espiritu sa kamotoran mo niya itong pagkakaon. Ang asa ni. Atong padayon ng iwa ka ni Human. Ang atong prinsipal na topic, mao ang adlaw, no? Adlaw o takna. Mao ni ang pinakalisod sulbaron sa Biblia. Nga walay nasayod sa adlaw o takna. Ang saan na to? Pagpangita karon. Anang adlaw o takna. Kinahanglan mga kaigsuonan nga atong tan-awon ang istorya sa Dios asa gagikan. Aron nga makita nato anang adlaw o takna kung kanus anak unsang tuiga, unsang bulana, unsang petsa, o unsang orasa. Aron mahibalota, kinahanglan mubalik ta sa panahon. Diin ang Diyos nag-istorya sa Jerusalem. Ay ang Jerusalem mao ang trono. Basa Jeremias Kapitulo 3, versikulo 17. Dili ka manukab istorya sa Jerusalem kay mauni ang ikaduhang langit, mga kaigsuonan. Kani muni ikaduhang langit, dili itong gitawag ninyo og starless heaven. Pastilan mga kaigsuonan. Jeremias Kapitulo 3, versikulo 17. Basa. Jeremias Kapitulo 3, versikulo 17. Yadtong panahona sila magatawag sa Jerusalem. Jerusalem. Ni Jehova. Trono ni Jehova. Ug ang tanang mga nasod pagkatigunon ngadto kaniya. Sa ngalan ni Jehova sa Jerusalem. Ni magalakaw sila usab sa katig-ah sa ilang dautang kasing-kasing. Unsa kuno to mga kaigsuonan? Trono sa Dios ang Jerusalem. Dinhi nag-istorya ang Dios sa Jerusalem. Ano yung Jerusalem? Nabihag ni sa hari sa Babylonia ni atong 606 BC na ang hari niini mao si Nabucodonosor na hari sa Babylonia. Nabihag ni Jerusalem o ang Jerusalem na hiuli sa tuig 500 asa 457 BC. Dili nahiuli ang Jerusalem, kumabihaga sa Babylonia. Ganun dili naman ka pag istorya sa Jerusalem, kay dinhi nagpuyo ang Diyos. Kay mauni ang trono sa Diyos o dinhi sa Jerusalem. Nataw ang usa ka bata nga ang kagamhanan igatuntong sa iyang abaga. Kinsa tong bata? Mao si Jesus, no? Si Jesucristo. Ato mong basahon sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. Na ang bata na gipagkatao nga mao si Jesus. Basa.
Isayas Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. kay alang kanato ang usa ka bata nga tawo. Oh, Alang sige. Sige, padayon. alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag Oh, ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Ug ang iyang ngalan pagatagon nga kahibulungan, oh, magtatambang, oh, Diyos nga makagagahom, oh, Amahan na walay katapusan, oh. prinsipe sa pakigdait. Oh. Dili to si Jesus. Si Jesus. Kay alam kanato ang usa ka bata matao. Alam kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag o ang kagamhanan igatuntong sa iyang abaga. Unsa na iyang kagamhanan? Nga ituntong sa iyang abaga? My son, mauni ang gobyerno. Gobyerno sa Diyos. Muli kagamhanan nga pasanon ni Jesus. Unsay sunod sa gobyerno sa Diyos? Kabalauran, tulumanon, mga sugo. Muli gobyerno sa Diyos. Muli gobyerno sa Diyos na theocratic form of government. Theocratic form, no? Theocratic form of government. Ato ko nung tanaw. Aning theo, meaning, sabi ni, God. Kratik, Tingo. Oh. Tingo. Kaning form. Sa kaning form. Minog na. Minog na. Kaning o. Sa kaning. Nga. Oh. Ato tanaw. Gobyerno na minog na sa tingog sa Diyos. Muna'y theocratic form of government. Gobyerno na minog na pinasikad sa tingog sa Diyos. Ang ulod ana mo ang kabalauran Solomonon o mga sugo. Mauni pas-anon ni Ginoong Jesucristo. Ay giingon na niya, o ang gagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Tato pa, siya ang magpasan. Ngayon siya ang magpasan, kay ipanag na adunay Misayas na ipakatao. Ato ko nang basahon, unsay plano sa Diyos, ngayon si Jesus ang ipanag na. Sa Daniel Kapitulo 9, versikulo 24 hangtod sa 27. Basa. Daniel Kapitulo 9, versikulo 24 hangtod sa 27. Ha? Sige. Daniel Kapitulo 24 Kapitulo 9, o Kapitulo 9 versikulo 24. Kapituan kasimana mo itagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad. Ano? Ano sa to? Kapituan Simana. Ano? Sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala Oh. o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan o sa pagsulod sa walay katapusan pagkamataron Oh. o sa pagmatuod sa pananawon o sa panagna o sa pagbihog sa labing balaan sa mga balaan. Sa aning labing balaan sa mga balaan. Kinsa
sa hibaloi og sabta. Nga sa paggula sa sugo, Pagula sa sugo. sa pagpahiuli. Ano sa nigula ang sugo? Ano sa? 437. Mo ni pagula sa sugo. Ano yun? Pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesayas ang prinsipe mapito ka semana. Ang prinsipe, mapito ka semana. Og kanuman og duha ka semana. Kan uman og duha ka semana. Ano? Layo. Tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang buta bisan sa masamok nga mga panahon. 27. 26. Sige. Og sa tapos ang kanuman og duha ka semana, ang Mesayas pagapatyon o siya walay bisan unsa. Og ang katawhan sa lain prinsipe nga moanhi maoy muguba sa syudad og sa balaang provianan. Og ang katapusan ni ana mahiuban sa baha og bisan tungod sa katapusan may gubat ang nga pagkalupag ang tagal nga daan. 27. Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugol uban ang daghan sulod sa usa ka semana Ano sa usa ka semana? og sa tunga sa semana. Og iyang pahunungon ang halad og ang halad nga kalanon og ibabaw sa pako sa mga dalungtanan muanhi ang magalumpag og bisan hangtod sa pagtibawas kana sanglit na tagal na ang kalibutkot igabuo sa ibabaw sa limumpag. Muna isulti ni Daniel. Masulod sa kapituan ka semana. Ano yung kapituan ka semana? Ang tubag ani 490. Susunod sa 490 adunay Misayas nga magpasan sa gobyerno sa Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. Sunod ani 490. Mapito ka semana. Kaning mapito ka semana 49. O kanuman og duha ka semana 434. O usa ka semana mao ang 7. So ang unod sa 490 mao kining mapito ka semana nga 49 o kanuman og duha ka semana 434 o usa ka semana 7. Atong i-checking kung tinuod ba nga ang unod sa 490 mao kining 49, 434 o 7. Atong i-checking 49 plus 434 pila? Pila ni? 434 na. 12 13 carry 1. Pila? 7 plus 1 8. Bring down 4. So 483. Wala pa. Araw makumplito nga 490. No? Aron makumplito ang 490. Atong idugang ang 7. Addition na ha? 7 plus 3 equals 10. Carry 1. 8 plus 1 9. Bring down 4. So ang unod aning 490 mao ang mapito ka semana 49 kanuman og duha ka semana 434 og usa ka semana 7 atong gi-checking ni gawas yon ang 490. Mao ni sugod, mao ni plano sa Dios
na adunay Visayas nga ipakatao. Muna mo na iso. Karon, atong tanawon ang tuig na nahiuli ang Jerusalem sa 457 BC. Dinhi nahiuli ang Jerusalem. No? Jerusalem sa negative 457. Atong danon ang giingon nga mapito ka semana nga 49. So ang gobyerno sa Dios nitagalang og 49 years. Og natapos kini sa tuig negatibo 408. Gitagalan lang ang gobyerno sa Diyos o 49 katuig. Aron nga matuman na tukuron pag-usap kadtong gobyerno na ang mutungkod sa gobyerno sa Diyos mao ang Misaya, mao ang bata nga gipakatao nga mao si Ginoong Hesukristo. Imong danon ang kanuman o duha ka semana nga tukuron kini pag-usab 434. Imong ning danon 434. Ang answer niini mga igsoon. Positive 26. Manong positive 26? In any numbers without sign is always positive. So positive ni. Unsa man nato pag-subtract, kinahanglan nga gamito nato ang rule sa algebra. Unsa isulti? To add two numbers having unlike dili pareha o sign. Having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. So the greater number is 434. Mao nga makasubtract na ta. 14 minus 8 equals 6. Everyone. Tato pa. Oh. 10 minus 3. Ano? 14 minus 8, 6. Ano na 14 man eh? Ibarot na dire. So, kani, 2. Kani, 14. So, na 14 minus 8 equals 6. Bring down 2. 4 minus 4, 0. Mao nga, 26 positive. Dinhi ni gula si Jesus. Dinhi ni gula si Jesus. O nagsangyaw sa gobyerno sa Diyos, nagsangyaw sa ginharian sa Diyos, o iyang gipangita ang iyang mga tinun-an, ang 12 niya ka mga apostoles. Dinhi sa 26 AD positibo, dinhi gibautismuhan si Jesus ni Juan na Bautista dito sa suba sa Jordan. Aning tuiga. O ang edad ni Jesus na ini mao ang 30. Nagsugod siya, sumala sa Lucas 1:23. Lucas 3:23. I'm sorry. No? 30 ang edad ni Jesus ay. Kung imong isabtra ang 30, gikan diha. Kung sa mani, puro nga ni positive, kung sa may atong buhaton, aron nga makasubtract ka. Kinahanglan nga musubay gihapon kita sa row sa algebra. To add to numbers, mentally change the sign of the subtrahend and proceed to the algebraic addition. Unsa ko na to? Mentally meaning sa una-una nimo ilista nimo og sign. Mentally change the sign of the subtrahend and proceed to the algebraic addition.
So ilista ni mo ni. O negative aron ka makasubtract. Sa to, and proceed to the algebraic addition. What is the algebraic addition? To add two numbers having unlike sign, find their difference and replace the sign of the greater number. Makasubtract ka. Pila? 30 minus 26 pila? Or prefix negative 4. So negative 4 din hinataw si Iso Cristo. Dili ta makabaliban nga negative 4 kay niining tuiga kadungan-dungan kinis kamatayon ni Haring Herodes tungod kay si Haring Herodes mao ang nagsugo sa pagpapatay sa mga bata nga nag-edad og 2 anyos paubos aron mahilakid si Iso Cristo. Pero wala nila mapatay si Iso Cristo. Mao ni witness mga igsoon, negative 4. Wala sa negative 3, wala sa negative 2, wala sa negative 1. Kay watay witness dira nga magpamatuod nga yan ang tuiga na tao si Ginoong Kristo. So negative 4. Aling 26 AD, no? Aling 26 AD, atong darong 26 AD. Unsa gisulti sa kasulatan? Siya si Jesus. Siya magapamatuod sa linggoon nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Sulod sa usa ka semana. Pila day ka adlaw ang usa ka semana? 7. Sulod niya ng 7 ka adlaw pamatud-an na ni Jesus o sa tunga-tunga anang semana pahulungon ang halad kay si Jesus na ang puli. Mao mga ison, imong idungga ang 7, ang tubag niya na mao ang 33 AD. 33 AD. 33 AD. Dini si Jesus ipatay sa mga Hudyo. Ang edad ni Jesus ani tuiga 37. Imo mang idungag ang edad ni Jesus nga 30 sa 7. Katuig ang answer 37 years. Ang edad ni Jesus siya na. So 33 AD, unsa may istorya ani mga kaigsunan? Ang istorya niini mao kini ang ika-490 gikan sa 457 BC. Gikan sa nahiuli ang Jerusalem, gikan na nahiuli ang mga katawhan nga sila bihaga sa hari sa Babylonia. Muni ang ika-490 mga ito. So, ang 490 na tagal na mahitungod ni Propeta Daniel na sulod sa 490 na adunay Isaias nga mga si Jesus ang iyang termino 33 hindi lang putol. Ay dito ra putol ang 490 naputol kong istorya ha. No? Naputol kong istorya ha sa tuwing 33 AD. Ay, wak na si Jesus na itong panahon. So, wala kapat niya si Jesus. Unsay gisulti niya at ubangan sa iyang mga tinunan. Aron mahibalo kita kung kanusa kanang adlaw ug takna. Bulan, pizza, oras ug tuig. Nanay tuig. Ang atong pangitaon adlaw, oras o bulan o pizza anang bulan na kung karon ta ato mo basahon
gisulti niya sa 33 at ubangan sa iyang mga apostoles. Mateo Kapitulo 26, versikulo 29. Unsa gisulti ni Ginoong Hesukristo? Anong panahon na? Sa 33. Nakita na? Mateo Kapitulo 26, versikulo 29. O sultihan ko kamo na ako dili na mo inom pag-usap hinindigan sa bunga sa maras hangtod ni adtong adlaw nga ako magainom, no? Adtong adlaw nga magainom ako sa bago niini uban kaninyo diha sa gingharian sa akong Ama. Kung maghisgot kita og bago naay daan. So ang daan 33 siya nagsulti. Nadili na siya uminom kaya wala na siya ilawas. Mauningon siya hangtod ni atong adlaw na ako magainom niini sa bago uban kaninyo diha sa gingharian sa akong Ama. Unsa inyong pagsabot ani? Adunay pagbalik o wala? Adunay pagbalik. Pag-inom. Sa ato pa, mubalik si Kristo pag-inom sa bunga sa taas. Terus naman may tabo. Ato sa tan-awon, ang giinom nga adlaw takna, bulan, pizza. Yatong panahon na mga igsoon, giingon ni Ginoong Hesukristo na iyang pamatud-an sulod sa usa ka semana. Iyon na ni mga igsoon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muli usa ka semana. Ang semana gikumpos na sa 7 ka adlaw. Muli pamatud-an ni Jesus ug unsang pitsaha siya nagsulti. Ato mo nung basahon mga igsoon. Aning sa panahon na mao kini ang pista sa tinapay nga walay libadura. Kay kadtong kamatayon ni Ginoong Hesukristo atul kadto sa pista sa tinapay nga walay libadura. Ato mo nung basahon ang 26:17. Unsa may gisulti dire? Sa nahunang adlaw sa pista sa tinapay nga walay ipakatuko. Si Jesus giadto sa mga tinun-an nga nag-ingon. Asa man ang gusto mong hikayon namo alang kanimo sa imong pagkaon sa Pasko. Ug unya siya ingon. Atuan ninyo ang usa ka tawo sa siyudad ug ina ninyo siya ang magtutudlo na gaingon. Ang akong panahon hadol na. O sa ulukon ko ang Pasko dinhi sa imong balay uban sa akong mga tinun-an. So gibuhat ko nila. I-prepare ang Exodo. Kadto siya atong to sa pista sa tinapay nga walay libadura. Ano siya? Kung imong tan-aw, no? Kanay pista ha. Okay mo ka. Muni kalendaryo sa Diyos. No, dili ni kalendaryo ni Gregorian. Anong kang Gregorian? Dili na mo ang kalendaryo sa Diyos. Ay ang kalendaryo sa Diyos 360 ka. No, 360. Atong dalawang asa aning si manahuna si Jesus gitangga sa lamisa o iyang giingnan iyang mga apostoles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
25, 26, 27, 28, 29, 30. Walay 31, walay 29. Kaya ang kalendaryo sa Diyos, 30 days ang kada bulan. Mao nga, sulod sa usa ka tuig, adunay 360 days in a year. Muna iya sa Diyos. Ha? Kahit kung imong tanaw ang globo, anong tuyok sa globo, adunay 15 degrees. Matag? Clear? Oh. Anong 15 degrees? Mutuyok na siya, karamitan, buntagon. Pagtuyok ka na, pagsangko sa buntag, mo na'y 24 hours. Kung imo na siyang i-multiply, 24, 15 degrees times 24, pila? 360. Muna'y tuyok sa kalibutan. Muna'y iya sa Diyos. Asa na ta? Direta. Kini usa ka semana, anong giingon nga, o siya magapamatuod sa ligon nga tugon, uban sa dagan sulod sa usa ka semana, kani, si manahuna, muni iyang pamatudan, o kini, atul sa pista sa tinapay, nga walay libadura o ipapatubo, libadura. Muna ipamatudan ni Jesus. Ano? Sumala sa kasulatan, ikalapulo ni ining bulana. Usa ni bulana gani? Apit. Magkuha ka mo og tagsa-tagsa. Kalaki, karniro o kandi. Ani, pizza dish. O sa ikalapulo o upat, kaadlaw, inyo kinintipigan. Sa hapon, dito na, inyo, muna to'y pag-ihaw. Na ang dugo sa karniro o kanding, ibutang ka na sa balabag sa balay. Diin ang taong nagbiyo. Ano ang sabay tuyo sa Diyos na ipabutang ang dugo sa karniro o kanding sa balabag sa balay o duha ka haligi tungod kay kung muagi ang Diyos walay kamatay ang mahitabo. Muna'y tuyo sa Diyos. Ani? Sa to pa, niining 14 sa hapon maoy pa ihaw sa karniro o kanding. Tunga-tunga man na sa duruwang kahapon sa 14 o 15 kay sumala sa kasulatan sa Levitico. Tunga-tunga sa duruha kahapon basa. Levitico 23:5. Ha? Atong basahon. Levitico 23. Sige, basa. Levitico Kapitulo 23, versikulo 5. Oh. Sa nahaunang bulan, Kung sa ito nahunang bulan, api. sa ikapulo o upat, Oh. Sige. sa ikapulo o upat, kaadlaw sa Oh. bulan, Sa bulan, api. sa taliwala sa duruha kahapon, Oh. mao ang Pasko ni Kristo. Oh. Ang sa na to? Sa ikanapulo kaadlaw sa bulan sa Abib. Dito ba to? Ang ikanapulo o upat. Sa hapon, sa to pa, sa 14 o 15, tuwa-tunga anak, muna'y pag-ihaw sa karnero. Ay pagka 15, ang sige isulti sa pagka 15,
Sa size. So, 15. Basa, dali nyo na. Leviticus 23 size. Ang sige sulti sa size. Ano sa nagsugod ang pista? Sige sulti rin. Unsay ka na pulo o 5 ka adlaw ni ining gulada, abin. Mao ang pista sa tinapay nga walay libadura. Alang kang Kristo, diri Jehova, nga walay libadura. Muni ha? 7 ka adlaw magakaon kamo sa mga tinapay nga walay libadura. Sa to pa, pizza 15, mauni ang unang adlaw sa pista sa tinapay na walay libadura. Kung atong isipon, kung pila ka adlaw ang pista sa tinapay na walay libadura, mauni mga ison, ang pitada ini magsugod sa 14. Inong-inungan ang 7. Ang answer pila? 21. Mao nga ang unang adlaw, mao katong pista sa tinapay nga walay libadura, nga mao king pizza 15. Ani? Muni pirmiro nga adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. So iyang kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mao nga ang ikapito ka adlaw, mao ang pizza 21. Anong adlaw? Mao kana ang adlaw sa pista sa tinapay diin si Jesus nitangka sa lamisa uban sa iyang mga tinunan. O si Jesus duha na lang ka adlaw gikan karon muabot na ang anak sa tao igatugyan. Diba? Duha na lang ka adlaw gikan karon muabot na ang adlaw na ang anak sa tao igatugyan. Ani? Dili isorte sa si Jesus sa mga tinunan. Dili na ako magainom ni ininggikan sa bunga sa taras. Hangtod ni atong adlaw nga ako magainom niini sa bag-o uban kaninyo diha sa ginharian sa akong amahan. Diha sa isorte. Unsang tuiga? 33. No? Dara. 33 bulan sa Abib. Pizza 15. No? 14 yung 15 ka. So ang target ani pizza 15. Kaya mo ang unang pista sa tinapay kung di hinitangka si Jesus. Sa ba 33 bulan sa Abib. Pizza 15, 14 yung 15. Muni ang giingon nga adlaw o takna o niya may ingon mo mabalay na sayod sa adlaw o takna. Inalam ninyo nga dili mo makahubad, dili mo makahatag unsay kahulugan sa giingon sa kasulatan tungod kay dili kamo ang gisugo sa Dios aron sa pagpahibalo niini. Kay kung gisugo mo, makonflict na dayon sa gingon nga kung ang himpit mabuna mo nga himpit mo. Busa gipauna mo sa Dios aron nga ang himpit mo abot, ang dili himpit igahigi na lang. Una mga igsoon, nga dili mo makatug-an ani kung dili mo sinugo sa Dios. Ang makatug-an ng ani kung sa to, ang liyon sa balay ni Juda, ang gamot ni David. Moto, mga igsoon, mo utoy pagaharian ni Jesus sa 33 AD, apan wa man siya makahari. Tinuod ba nga ang trono ni David nga iyang pagaharian? Atong basahon sa Lucas 1:32-33. Okay, basa. Lucas 1:32-33. Lucas, Kapitulo 1, versikulo 32 hanggang sa 33. 33, okay.
Siya mahimong bantugan Oh. o pagatawgon nga anak nga labing halando. O kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. O iyang pangharian ang banay ni Jacob hantod sa kahanturan. Oh. O walay pagkatapos ang iyang gingharian. Unsa ko nay pagarian? Ang trono sa iyang amahan nga mao si David. Moto'y pagarian ni Jesus. Pero kung sa'yo nito wala siya makahari. Kaya na isulat, natapos sa kanuman o buha kasi mana ang Misayas magapatyon. Diba? Wala siya makahari. Pero ang rule niya, hari, nga magsakay o gasno. Muna mga isuot. Ang sa to, siya mahimong bantugan o pagatawgon nga anak sa labing halangdon o kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. O iyang paghaharian ang banay ni Jacob hangtod sa kanturan o walay pagkatapos ang iyang ginhawa. Everlasting kingdom of the praise of God and of Christ. Ngunit laktod ng mga istorya. Gingharian nga walay katapusan. Everlasting kingdom of the praise of God and of Christ. Amen? Oh. Asa na ka? So nakita nila to sa 33 bulan sa Biblia 15 o ang pangitao nato ani karon ang oras. Para makumpleto, naay tuig, naay bulan, naay pizza o oras. Kanina hitabo, asa man ni? Diba sa Jerusalem? Kanya kaya ang Jerusalem, syudad mga sa Israel. So ang kapitan sa Jerusalem, mao ang Israel. So ang oras sa Israel, mao. Niling kuiga sa 33. Alas 7 sa gabi. Morning oras. No? Sa Israel, diin si Jesus nitangka sa lamisa, uban siya mga tinunan. So nakita ninyo, ang adlaw ug tagna. Unya mingon mo, mawalay na sayo sa adlaw ug tagna. Mana mga igsoon. Muna nga, kinahanglan, mag-isip paminaway ta sa tanang mga magsasangyaw. Dili lang kayo focus ta sa atong Pangulo o unsay naa maura. Kinahanglan maminaw ta, paminaw na to, o unsa may iyang sikta. Ano nita? Born again, unsa man diha? Katoliko man ka? Unsa man da? Sabadista man ka? Mag-isip ta paminaway. Kaya diha na ito makita o kinsay tinuod. Kinsay tinuod na gisugo sa Diyos. Nga mao ang makatugan sa basahong linokot nga mao kini Biblia na inyong giingon na kamo ang pagkumpay o inyong giangkon. So nakita nato mga igsoon ang atong pangitaon karon kanang pag-inom niya pag-usap. Iningon man siya, dili na ako magainom ni ining gikan sa bunga sa paras hangtod ni atong adlaw nga ako magainom ni ini sa bago uban kaninyo diha sa ginharian sa akong Ama. Sa ato pa adunay benedisyon. Kanos ano ni? Dili ta makita og asa ni. Kung dili ta musubay sa kasulatan. Si Jesus nagsulti. Unsa gisulti ni Jesus? Did you never read in the scriptures the stone which the builders rejected? The same is become the head of the corners. This is the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Therefore say I unto you, the kingdom of God shall be taken from you
and given to a nation. Tapos sa ikahatagan, nasod. Unsa nasura? Roma. Dito na nanukad ang istorya. Uni kayla. Pero kung atong tanaw, kung asa ng nasura, basahon sa natong kasulatan. Kung unsang nasura, atong balik kong pabasa, pilisayo na to. Busa sultihan ko kamo, na ang gingharian sa Diyos pagkakuwaon gikan sa ninyo, o ikahatag ngadto sa usa ka nasod, na mamunga sa mga bunga nini. Unsang bunga? Bunga sa aton, mangga, unsa na? Mamunga sa Kristohanong pagtuo. Unsa? Pilipinas. Anong Pilipinas? Basahon na to. Isaiah 24:15. Ha? Sige daw, basahan. Isaiah Kapitulo 24, versikulo 15. Atong pangitaon, mag-asa na. Iandang ang Mateo 13. Yeah, Isaiah Kapitulo 24, versikulo 15. Sige. Busa himayaan ninyo si Kristo Oh, sa silangan. Bisan pa ang ngalan ni Kristo, oh. ang Diyos sa Israel, dito sa mga pulo sa dagat. Asa ipahimaya ang Diyos? Ha? Sa silangan. Sa mga pulo sa dagat. Asa man ang pinaka-nearest na silangan? Ang Mindanao. Ang Davao. Kung imong tanaw ng istorya, ang pinaka-duol sa silangan, aning Pilipinas. Kay sumala sa Sambingay, ang gingharian, gilubog sa tulo katakos nga harina. Unsa man na? Basa. Oh, Mateo, sige. Mateo Kapitulo 13, Oh. versikulo 33. Oh. O iyang gisuginlang silaglain pang sambingay. Siya miingon, ang gingharian sa langit sama sa ipagtubo nga gikuha sa usa ka babay o gilubong niya diha sa tulo katapos nga harina hangtod pagtubuan Ang ang tanan. Ang gingharian gisambingay sa tulo katapos nga harina. So ang gingharian gilubong sa tulo katapos nga harina. Unsa man ni? Luzon, Visayas, o Mindanao. Atong balikan ang Mateo Isaiah 24:15. Busa himaya, kung si katumbas na rin himaya, simbahon. Ha? Busa himayaan ninyo si Jehovah, si Kristo. Asa? Sa silangan. Kanya, mingumuruma. Bisan pa ang ngalan ni Kristo, ang Diyos sa Israel. Ang Diyos sa Israel, dito sa mga pulo sa dagat. Mga igsoon, dili ta pwede na mulabaw ta sa Diyos. Pag ingon nga gihatag sa usa ka nasod nga mamunga sa Kristohanong pagtuo, ningon mo Roma, dili ang Pilipinas. Ang Pilipinas mao ang silangan dinhi na duol kayo sa silangan ng Iso. Mga Pilipinas, naamang ko yung nag-istorya na ko na wala kuno sa Pilipinas, nasa Roma. Ako siyang ipangutana. Muuyon ba ka nga mabasa na ako litra por litra sa Biblia Pilipinas? Isa muuyon. Otruhon ako. Muuyon ba ka nga mabasa na ako litra por litra nga Pilipinas? Uyun lagi. Oh. Kung basahin ang Bible, kung mabay Pilipinas, Bible, no? Philippine Bible Society. Parang ilong na siya. Litra por litra. Wala ko ngayon mabasa na ako
litra por litra, teksto por teksto. Ang ipangita nimo litra por litra, gibasa nako Philippine Bible Society. Wala mga igsoon. Oh, ako siya gibalik kaduha. Abot kaduha katulo ba to? Umuuyon ba ka nga mabasa nako litra por litra nga mabasa nako sa Biblia litra por litra Pilipinas, uyon na siya. Oh. Wala yung presaray. Mabasa. So, inana mga iso. Palayon ka. So, ang kasulatan gihatag sa usa ka nasod. Asa itong istorya? Sa usa ka nasod na mao ang Pilipinas. Ano siya? Biblical o ano ni siya? Referensya. Eh naman, sa kasulatan, wala gi word for word Pilipinas. Pero sa atong husay makita nato og nganong Pilipinas. Mga maigsoon, kung inyong nalibog mo nga ang Jerusalem ikaduhang langit, walay una, walay katulo, muna nga ang unang langit ang Eden, diin ang Diyos nagpuyo, nga mao ka ng Mesopotamia, o Babylonia o karong Iraq. Dito na nagstorya ang Diyos kaya tao. Antong sa Jerusalem o karon diya sa taas Pilipinas. Mo ang tani isakyaw sa mga pangulo na giingon sa ikaduhang sulat ni Apostol Pedro sa taga Corinto, taga Corinto 12:2. Nakaila ako og tao nga napulog upak na karon gisaggaw dalangan ko sa katulong langit. Kang Pablo na. Ang Pablo. Ay gyud apik ba? So, sige basa. Natulog ka. Ang ikaduhang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Corinto. Sige, 12:2. Ha? Dos. Mao kini ang nakasulat. Nakaila ako og tao nga naa kang Kristo nga napulo og 4 ka tuig nga karon gisakgaw dala ngadto sa ikatulong langit. Kung diha ba siya sulod sa lawas o sa gawas, wala ako masayo. Ang Dios mao lamang ang nasayo. So, naigsoon, pag ingon nga gisaggaw dala nato sa katulong langit, interpret din sila. Ay, starry heaven, atmospheric heaven, o paradise heaven. Pero ang Diyos nagsulti na aron sa kalibutan lagi. Ang naman ang Bible. Ang Diyos nagsulti na aron sa kalibutan. Ang gingharian. Basahan na to sa Mateo 13. Okay, basa. Mateo 13:44. Sorry. Mateo Kapitulo 13, versikulo 44. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa usa ka uma. Nga sa hikapalagan kini sa usa ka tawo, iyang gibalik paglubong og tungod sa iyang kalipay. Siya milakaw og iyang gibaligya ang tanan niyang kaptangan og iyang gipalit kadtong umaha. Sa mga to, ang gingharian sa langit gisambingay sa usa ka bahandi nga nalubong sa usa ka uma. Unsa ni uma? 13:38. Sige. Mateo Kapitulo 13, versikulo 38. Ang uma mao ang kalibutan, ug ang mayong binhi mao ang mga anak sa gingharian. Ang mga buglayon mao ang mga anak sa dautan. Kita ninyo, Haison? Ang gingharian gisambingay sa bahandi nga nalubong sa uma.
O ang unga mao ang kalibutan. Yan ay kalibutan ito. Anong gitawag ninyo atmospheric status o paradise event? Wala. So, kanang husay, ilahap na. No? Ilahap na. Pero kita mag-istorya ta sa tinuod. Nga ang gingharian sa Dios na sa kalibutan. Nga mao kadtong unang langit ang Eden, mao ang Mesopotamia, di nagpuyo ang Dios nga mao si Abraham, o dito amo kanang Babylonia o karon Iraq. Ang ikaduhang langit mao ang Jerusalem, sumala sa gibasa Jeremias 3:17, ang trono mao ang Jerusalem. Dito si Jesus ligawa. Ang ikatulong langit mao ang Pilipinas. Ang Pilipinas ang nakaigo sa istorya. Atong tanaw na ron. Anong nakaigo ang Pilipinas sa ikatulong langit? Sumala sa kasulatan, sa unang sulat ni Apostol Pedro 3:8. No? Ano sa Oseas, dito sa Oseas masugod. Oseas 6:2. Para makita nato anang pag-repeat, pag-inom sa bunga sa paras, pag-inom ni Kristo. Sige. Oseas 6:2. Kapitulo 6, versikulo 2. Tapos sa duha ka adlaw, ipahuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw, pagkabanhawon kita niya, o kita magapuyo sa iyang atuban. Nasa, kaya na lang, ipahuli. Tapos sa duha ka adlaw, ipahuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw, kita pagabanhawon, Sato pa kay na idols of tres, na no. Sato pa. Ang katumbas sa usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig, ang katumbas sa duha ka adlaw, duha ka libo ka tuig, o ang katumbas sa tulo ka adlaw, mao ang ikatulo ka libo ka tuig. Alam sa mga tao. Ang gingon diha, tapos sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. No? Ano na ni? Hello. Yeah. Hello. Tapos sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon kita niya. Anong duha ka adlaw? Duha na kalibo ka tuig. No, duha ka libo ka tuig. Kung ano ning duha ka adlaw? Mao nga kung imong kuhaon kini sa tuig nga ang Jerusalem nahiuli sa 457 BC negatibo, ang answer ni Ana 1543. Mao kini ang uno sa 490. Nganong 490 man ang atong sukod nga gamiton tungod kay katong 490 dito sa panahon ni Jesus naputol man to kay Jesus wa man makahari sa trono ni David nga iyang mahal. So ang ingon sa kasulatan sa Ecclesiastes 1:9, ang namao kaniadto mamauugma, ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma o walay butang bago ilalo sa ano. Sato pa, history repeats itself. Mao nga ang 490 dito sa Israel
dito sa Jerusalem, mao kadto ang atong danon diri sa Pilipinas. Mao nga imong idungag ang 49. Gikan sa mapito ka semana, ang tubag niya na 1592. 1592, daghan ang mga misyonaryo din sa atong nasod. Atong mga Dominican missionary sa atong nasod sa Pilipinas. Imong idungag ang 434. Ang answer niya na pila? 2026. Niining tuiga, 2026, mauni ang ikaduha ka libo ka tuig gikan sa 26 AD. Nga diin si Jesus nagsugod sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Mao kining tuiga ang reenactment sa buluhaton ni Kristo dinhi sa Pilipinas. Dili sabton nga mao pay pagawas ni Kristo. Dugay na nimbalik si Kristo, pero wa lang mailhi sa mga tao nga kana Kristo tungod kay wala pay panahon nga sila mahibalo kay ang espiritu sa kamotoran muabot mo man ingon sa Juan 16:13. Mga imong idungag ang pito, ang answer niya na 2033. 2033 mao ang ikaduha ka libo ka tuig gikan sa 33. Mao na ang istorya mga igsoon. O dinhi nato makita nga si Kristo nga moinom siya gikan sa bunga sa karas kauban sa iyang mga tinunan diha sa gingharian sa langit. Aning 2033 og niini ang kalendaryo sa Dios nga mao kadtong kalendaryo nga diin sa 33 AD nga gipamatud-an ni Jesus sulod sa usa ka semana mao to diri sa 2033 dinhi sa bulan sa Abi. Moro gihapon Abi. No? Abi 15. No? Abi 15 ang oras alas 12 na ni. Kay ang gap ani 5 hours. Kay kung imong i-minus ang 12 sa 5, ang answer 7. Sa Israel man ni. Mga sa Pilipinas, alas 12 sa gabi muabot ang Ginoo. No? Dinhi na dayon ang katumanan o dinhi nga daghan unya ang mga but gikan sa silangan kasabpan tambong sa kanan uban kang Abraham, Isaac o Jacob diha sa gingharian sa akin. Mao ni mga igsoon ang adlaw og takna nga nahibaluan sumala sa among araw ng tutudlo, Supreme Divine Master Force. Sinito gawin. Kaya kung sa to, ang makatug-an ani, kanturang liyon sa banay ni Juda. Mauray makaabli sa basahong Ginoo. Sa paglili, sa pagtamtam sa mga timbre niya. Mauna ng mga ison. Mga ison, din nila ako utom sa akong tima, o atong ihatag sa atong mga tutudlo, Supreme Divine Master po, dito ng Bilyabo. Si Karansin po, sir. So, may buntag, ano yung kanan?
Hello. Hello, hello. So, kita dili lang ang atong tunan usara ka tema. Daghang tema ang atong tunan. Mao nga kani atong panimbahon lahi dili ni puro kanta. Kay kaning simbahan o eskwelahan usara munay nakita nako sa panahon nga gipakita ko sa Ginoo. Adlaw nga Sabado ang Ginoo gatudlo dito sa eskwelahan sa Espiritu na pinanawag nako bisig nanginig utang. Isa na ikuha na. Ipatubag na. Adlaw nga Sabado, mo'toy pagsulod nako sa eskwelahan sa Ginoo. Murag bato siya nimo tan-awon. Dili walay tao sa sulod. Pagduol nako sa kong lawas, ang bato murag na himong tubig. Nakasulod ko dito. Pagsulod nako dito, katapusan ko sa estudyante, sa tanang mga estudyante. Dingding na sa akong luyo dire, dingding na. Unang wala na musunod nako. Kung sa unang panahon dito sa ko, gisulti nga wala na musunod, nakasunod man ko. Nga matod pa ni mahal ngari, wala na isunod nako. Kung nagituuhan na to, nga wala isunod niya. Pero naman ko isunod, nakasunod man ko. Nga naman, kay front man siya, front. Siya man ang front line dito sa Ginoo. Ako kay katapusan man, dingding naman sa ulo, di naman lusublan. Kay dingding naman diri. Mao nga nakita ni sa akong igsuon nga si Bishop Pilisardo Yapo nga kanang utok sa Ginoo mitulo padulong sa akong utok unya nilapos po dito sa iyang baba. Sa to pa ang sudlanan sa utok baba gyud. Kay ang baba may musulti sumala sa dikta sa atong utok. Pero kung atong sakto na sa tinuod nga pagsabot, ang utok igo lang musulti o ang baba igo lang musulti sumala sa utok. Dili kay mo ay gipuy-an sa utok ang baba. No? Ambot nakasabot mo sa akong buti pasabot. Muna ipananaw niya nga ang buti pasabot siya ang witness. Nga dili siya kabalibad nako. Di siya kasalikway. Kung mo salikway mahimong sala. Kay kanang utok sa Ginoo mitulo. Pagtuloan na ni paha, padulong sa kong utok. Dili. Pagka lapusan na dito, ni supay tres mong utok, padulong po sa iyang bata. Hangtod nga napuno ang iyang baba sa utok, gikan sa kong utok, katong utok sa Ginoo. Munay iyang damgo nako. Muna niingon rin ko nga, ayaw mo pang hilabot sa buhat sa mong igsuon kay kaning kalibutan, igsuon biya mo igipiyalan dito ni Isaac. Igsuon ang ipayalan sa material o sa espiritual. Kay kadto si Esau o si Jacob, tinuod yun nga igsuon. Sa unod, mao nga kanang Hesus o Juan, igsuon na sila. Igsuon to sa espiritu, dili na sa unod. Igsuon to sa espiritu. Mao nga kung siya naglikay sa pagsanyaw nga dili tinuod, ako labaw na. Kay mahadlo ko nga masapawan to
sa dili tinuod katong gitudlo sa Ginoo nako samtang ako dito sa espiritual nga eskwelahan. O gani na akong gisulti ninyo nga wala ko kahibalo nga nag-eskwela kay ko. Dito na ko nahibalo sa patay na si Mahal nga Hari. Dito sa Samal anang 2019 dito na ko ni makita tungod anang igpapahulay. Kay ang gisulti sa Ginoo kay ang pagbuhat na ko sa kalendar ang ikapito Sabado man. Ang una-una, nga nangamatay maning sa balista. Kung tinuod pa nga kanang ikapito Sabado. Unya, si Mahal nga Hari, Sabado po itong iyahan, namatay mo po. Nang kay, di man tamutuo lagi nga kanang kaluwasan, pinaagi o big penalty. O sa tamaluwas kay, we don't believe man nga kanang ingon ta nga life after death, di man tamutuo na. Kinsa kaha, no? Ambot lang kaninyo. Pero sa ako, di ko musugot anong doktrina nga dunay kinabuhing walay katapusan human ka mamatay. Sa ato, dili na may gituruan. Busa, ako din kitanaw sa Malngari, nga naman nga nagpahulay na itong Sabado, nangamatay man sila. Tinuod ba kaha nga kaning Sabado ay papahulay? Kay aron kaning kalendar nga gibanhaw nako, mahimo ning tinuod nga kalendar sa Ginoo. Kay kung sayop ang arrangement sa adlaw, dili ni kalendar sa Ginoo. Kay bakak man ang arrangement na. Manang gihimo nako, gi-stop nako ang pagbuhat sa kalendar. Gahulat ko og mensahe sa Ginoo. Wa ko mulihok kay gi huna-huna nako unsay tubag sa Ginoo sa akong pangutana. Unang pangutana sa Ginoo nako, unsang adlaw na banhaw si Kristo? Muna iyang pangutana. Unsang adlaw ang pagkabanhaw ni Kristo? Ang tubag nako, Domingo. Ikaduha niyang pangutana, ikapila sa simana ang ikatulo kadlaw ni Kristo. Ingko ikapito. Kulit man. Nipahawa ang Ginoo sa tubangan. Problema na nako, unsaon nako to? Pag-istorya, basta kay kanang ikapito, Domingo. Wa ko mo to. O Ginoo, nganong nahimo maning Domingo, pagkadako naman kayo ning pulos sayon, pagkagupot kay istanan. Kaya bisan ang Romano nga Katoliko, ang Katoliko Romano, di na sila motuo nga kanang Domingo ikapito kadlaw. Pagkadaghan akong away ani. Ang niya sa kalibutan ang ikapito kadlaw Sabado man yun, nganong Domingo man. Pagkakaadlaw natagak ang tingog gikan sa kuagtan. Iyon siya, sayo ang kalibutan. Ako, musulti ko, di pa natin no? Sayo ang mga kalibutan, gituohan ng ikapito kadlaw Sabado, ang tubag sa Ginoo, sayo ang kalibutan. Mga wati hapon kumuli ko. Ako na guni-guni rin. Gusto ko nga, mahibalogi ko, kaya aron makasulti ko sa mga tao sa mga rason nga nung ikapito Domingo, mauna dayon to. Nakita nako nga may eskwela ko sa adlaw na Sabado dito sa spiritual division. Kanang bato nga dako pa sa Mount Apo nga buntot. Punti yung pagkadakuas pa to. Nga bato nga kanang lagit nga bato. Pagdoon nako ang bato na himong daw tubig. Dahil nakasulod ko, pagsulod na ko dito, dili ko ning una sa akong wala og lantaw. Munang nakita na ko ang tanang mga estudyante kay katapusan ko. Di nas ko matubangan ang tanang mga estudyante. Ang nakita na ko dito na nagsulat sila og ilang mga sulat. Samtang ang maestro dito gatindog sa bato. Gatungtong sa bato ana ang among maestro nga gasutana og bigatas. Wala ko kadungog og tingog niya. Pero nabantayan ako nga sige siya nyaw-yaw, sige nyaw-yaw, sige nyaw-yaw. Ang mga estudyante nagsulat, wa po naminaw dito. Nang kay di man ka makadungog o di ka mo tanaw sa baba sa maestro.
Kay di man mo abri mong dalunggan. Mo nga padayon ko sa pagtanaw diri. Pagtanaw na ko diri, paglingin ako diri si mahal nga rin sa kong tapat. Nga galantaw dito sa maestro. Nga ang iyang mata murag nanulisok anak. Kurti nga itapadulong dito sa maestro. Akong gisundan ang iyang mata, pagtanaw na ko dito, nakita man ako ng Ginoo dito. Si Abrahaman, may gatindog dito sa pato. Nilanta ko siyang baba. Paglanta na ko siyang baba, ang akong dunggan na abri. Dito ko makadungo sa iyang sanyaw nga ang tapik mao ang pagpanggula sa Ehipto. Taas iyong tapik. Pero ang matiman ang ginako, Ehipto na ginadunggan. Mao nga pagkahuman sa klase ni Guwani, o ni pauli ko sa balay nga kong ipuyan. Pagkaugma Domingo na to, nibali ko kay musimba ko dito. Kaya ang among eskwelahan o simbahan ko sara. Mao nga, diri sa kalibutan, kanang eskwelahan o simbahan, usara nga, eskwelahan ingon ani. Pag abot na ko dito, alas 7 yun, insakto sa buntag, sa adlaw nga Domingo na to, pagbalik na ko, ang bato di na mo abri. Naunta, mura na to siya tubig. Pagdaspag na ko, muuntol na kung tiyan, ani, muuntol. Dahil na. Mingon na po ko ang balik na. Dili ka man, bato naman yun. Moto ni Abras ko kamay, nilini ko dili. Paglingi na po, doon ay tao nga niguwak sa payag nga tabla. Gamay. Katong balay nga payag nga tabla, doon ay pintawan nga gamay, niguwak tong tao. Yan siya, Master, walay Domingo karon. Tanaw ko balik sa kuan. Naglingi-lingi ko, galingi-lingi. Walay Domingo karon. Nibalik ko niya ng tao. Ingko ang Ginoo niya ay. Yan siya, natulog, nagpahulay. Pagtanaw na ako balik sa eskwelahan. Ang akong mata nilapos dito sa sulod sa bato. O pito na ako makita ka ng Ginoo nga naghigda, nagtibungkong. Gaon lang siya itong gamot na tulog. Laong kayong katulog. Kanang katulog yung nga hinanok kayo. Puting hinanok ka. Laong kayo. Puting laong ang kinatulgan sa inyo. Hindi natutulog ang Diyos. Ganit pa pahulay, di na matulog. Lisod po, o kamuray matulog. Dagko kayo pag-ay ng matas, Ginoo. Ay bag, ay bag ay. No? Ang Ginoo ko no, di matulog. Kasi po tinuod na nila ilang Ginoo ay tulog-tulog. Dunay yung kanibati ang Ginoo walay kamot. Dunay ilang Ginoo punggol. Kay debate nila, dili tao ang Ginoo, kaya ang Ginoo walay kamot. Tupa, putong isa sa walay kamot, naay kamot. Wa ko sa Bible, og naay kamot og wala. Wala mo kay balo asa mabasa na ang Bible naay kamot? Ang Ginoo naay kamot? Isaya 59:1 o 2. Ato kulong basahon kung ang Ginoo wa bay kamot. Inan dito nimo, kung babasa nako nga ang Ginoo nay kamot, dawaton ba nimo karon dayon nga kuan ka kaning butbuton ka ita? No? Kay wa ko nay kamot ng Ginoo sa tupa pungkol. Unya, ug walay kamot na day tiil, uyon mo na. O wa ko'y tiil ng Ginoo ninyo. Pida ni mga utuka sa tao, tudloan na tos tinuod. Musok mo kuan mo tulibagpak kay mangita tong ilang baka. Ania karon ang kamot ni Jehova wala pamup-e aron kinidili makaluwas. Ni pabugaton ang iyang igdulungog aron kinidili makadungog. Apan ang inyong mga kasalanan mo'y nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios. Ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog.
Ang Ginoo naay kamot o dalunggan. Lisod po o puro dalunggan. Inyong Ginoo lulong dalunggan, walay mata, way ilong, way naong, way baba, way simot. Ha? Muna Ginoo ninyo no? Kaya nabasa nga to nga, nasa idulungog. Apan tungod sa inyong sala, di ko kadungog, tungod sa inyong sala. Na ako'y kamot, wala ko kamupi. Aron di ko katabang, pero tungod sa inyong sala, di ko mutabang. Di na say kamot, asayang itakod yung kamot, puro kamot, way lawas. Ha? Yung sa pagtuon aning mga tao magtutudlo nga nag-ingon nga sila'y tinuod. Yun sa nila pagtuon. Irihis mo, wag mo igrado, di mo teologyan. Kami teologyan mi. 5 katuig mi katuon. Asa yung pagtuon nga 5 katuig? Mga buta o mga bungol kamo. Ha? Muna tinunan ninyo 5 katuig? Wala mo sa akong anak. 8 anyos lang, tudluan pa mo sa akong anak, 8 anyos lang. Kaya may namubasa na akong mga anak sa Bible, kasabot na sila. Nakikidebate gani silang maestra. Oo nga. Ang Ginoo walay kamot. Pero naay kamot. Nya kay nabasa man nato nga wala pa mo iyang kamot. Musugot mo nga puros kamot ra. Walay lawas. Ug naay lawas, walay atay. Ang Ginoo ay kasing-kasing. Sumala sa Genesis. Nakapabasol sa akong kasing-kasing. Atong basahon Genesis 6. Unang ayuhay tao ninyo ning kalibutan, mga tao, mga kublan. Kublan ang kasing-kasing. O kini nakapabasol kang Jehovah nga gibuhat niya ang tao sa yuta o nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Say sa Genesis. Karon kayang Ginoo na may kasing-kasing ang sulod sa iyang lawas tiyan kasing-kasing ratanan. Walay atay, walay baga, walay tinae, walay abdo. Ha? Kasing-kasing rayo. Pastilan ng mga tawahana. Understood. Pag ingon nga na ay kasing-kasing ang Diyos, kumplito tanan. Nasa'y baga, na'y tinae, na'y abdo, na'y pankreas. Entonces, tao ang Diyos. Na'y mata, na'y dalunggan, na'y ilong, na'y baba, na'y kamot, na'y tiil. Kung sa mang uto ka na ninyo, kundi mo mutuo nga ang Diyos tao, sa tanas mo. Yawan kung mga tao aning kalibutan, hindi mo mutuo nga ang Diyos di ay tao. Nganong dili mo mudawat nga ang Diyos tao, kay makasasala mong dako. Ug nakaila mo sa inyong kadautan, sa inyong katampalasan. Ug mo na hinungdan nga di mo mudawat nga ang Diyos tao, kay ang tao inyong yunahuna nga mao kamong makasasala. Ang Diyos dili makasasala, busa dili siya tao. Wrong. Ang Diyos tao apan dili sama ninyong makasasala. Tao ka ng Diyos, pero dili sama ninyo kadautan. Mupatay ang Diyos, ug mubanhaw ang Diyos. Ang Diyos mupatay, sumala sa imong mga sala. Mubanhaw ang Diyos, sumala po sa imong binuhatan. Muluwas ang Diyos, sumala sa imong mga binuhatan. Muna'y Diyos, di kay pataka-taka lang tagtuo. No? Ilang kayo sa katapi. Ang atong tunan. Purtin daghana atong tunan.
Gani diri sa mga babae dapat unta kita nako nga isog kay mo sanyaw. Wa pa ko huna karon nga magrejon-rejon ta. Pag-abot yung region, sabi yung trabaho dito, pumasi mo sa kalisod dito, nagyan na mo na sa una, ang uban ngayon nakatong lagminteryo, tungod sa kapait, kanya iasahin mo dito ay kwarta, luoya kung ninyo. Magunsa man po mo dito, magluse. Ha? Mo nang ang sugo sa Ginoo December 24, 2020. Maton pa sa Ginoo ang imong buhat ana manukat sa tunga-tunga sa duha ka sugo. Pagtan-aw nako dapitan Israel City. Yes, kamot sa Ginoo ana. Bito ko anas mulabi istoryahan. Busa kanirang dapitan. Kung magama nato ning gobyerno sa Dios sa dapitan, posible nga magama nato sa tibuok nga Pilipinas. Pero gani mismo sa dapitan dili ta kagama, di na lang tang misyon nga magama nato sa Pilipinas. Pero kung magama nato sa dapitan city, 100% ang posibilidad nga mabuhat nato sa tibuok Pilipinas. Kung mabuhat nato sa tibuok Pilipinas, mabuhat nato sa tibuok kalibutan. So, inana ang atong formula. Kaluoy sa Ginoo atong pasalamatan ug dakong pagpasalamat ang atong Bishop Arturo Amaba. Luyo sa iyang kalisod, kontrahan pa siya siyang mga anak, kontrahan pa siyang asawa, wa nagpagalong siyang asawa, wa nagpagalong siyang mga anak. Ang iyang gugma huna gitutok din hinato ug gipadat-an kita gamay nga panalangin 50,000 pesos ug nakapalit aning tanan. Pero gamay na lang pinabilin ay gikuhaan nato tanan. Ang gibalansi dito ni kapat na 40 41 na ganito nakuha dito. Wala po na ako maihap. Walang mura kong nagpanghadlok, kapalit pa sa pintura ani. Ngayon tao, sulod ani, ato na dahil ni diri. No? Una, kay aron nga, pagkahuman ani, di sa tamo, sa tisda, ato nang sugdan dito sa inyong barangay. Saka dahil mo dito, purok to purok, pick up mo ko sa kakao, atong paistulahon sa massage. Pag graduate anak, pahumanon na to siya within 6 months to 1 year. Pagkahuman, i-market na to. Mga marketing director ang atong gikinahanglan nga kusgan sa ni Colonel Edwin ni Colonel Tata. Dili mahimong marketing director ang luya o bayo. Kaya ka, hoy ma'am, lami ka ni mong massage ma'am. They are very strong person. Kabalo ko aning matuhan nga mulaban gini sila og buhat sa Ginoo. Kay dito sa Samal, perting yung lisura na mo dito. Wa gyud ni padala ako dito bugas bisag usa na lang kalugas. Kanang tuloy usa ka buok putlo na mo kaupat. Ilaliman ka, usa ka buok bulat, 13 ka buok kabahin. Usa ka buok bulat, 13 ka buok kabahin. Aron lang ba nga di magmahay tong uban nga ako ray gasudan. Kanya sila wala. Ang gihimo sa kabukbulan, gikusi-kusi na kong 13 ka po. Kalois Ginoo nabili na ko ulog buko. Inana mi kaliso dito sa Samal. Napaday si Jimbo, testigo pa din na. Apil din na siya dito. Ang uban wa ka kwanta. Nahinay sila panglayas.
O sila kay balo nga giayad tos Ginoo. Kay ang mabilin anak mo may Ginoo. Hinahinay silang layat, hinahinay layat. Di labinlan gid mo karon pag abot aning panahon na kamoy project. Una mo na kung ipadala. Tagaan ka mo o higayon nga makauna mo. Kaya ron, mahibawan dahil nila nga kamo ligwa na. Una mo yung mga 30 katao nga graduate na to, inyo nang mamarket. Pag market anak nyo dito, sigurado na ng inyong Nissan Tira. O, hindi mo madawat na, ako na lang po na. No? Sigurado na nga. Di, mulihok magiliwan. Lihok yun na sila. Okay, to say is to believe man. Atong balihon na po, believe is to say. Hinana dayon. Magtuon ta tanan. Magtuon ta sama aning gitudlo. No? Kamo? Di lang kay ang atong tunan nga igo lang ta kamo musulti. Basta makasulti lang, okay na yan. Porti daghanang kontra na to. Dawa karon no. Si Pellegrino, sa to? Eugene Pellegrino Gabo dito? Gapo. Eugene Pellegrino Gabo, matod pa dito sa iyahang prompt message nga CFD o members of CFD. Anong CFD gani? Catholic Faith Defender. Catholic Faith Defender kung nadipinsahan. Pero di madipinsahan, dili na Catholic Faith Defender. Catholic Faith na ponder. Waan madipinsahin. Ang argumento gayon, kinsay nagagama nga Santo Papa ni Pedro? Kamu bang Katoliko o si Hesus Kristo? Kung si Hesus Kristo man ugaling ang gagama nga Santo Papa ni Pedro, doon na ba'y kasulatan si Hesus Kristo? Ngadto kang Pedro nga nagaingon, Pedro Santo Papa sa Katoliko. Natural man ang atong pangitaon. Kaya naamang yun kinuptanan nga ebidensya kung ikaw mo doktrin mo ordina sa usa ka tao. Kung giordinahan ni Hesus Kristo si Pedro as Santo Papa sa Katoliko, na ay ordination letter. Wa man niya mo. Ang unang gibasa niya, ang sulat, ikaduhang sulat ni Apostol Pedro 2:1. Kung sa'yo gisulti dito, sa imprimatur man itong ilang Bible, dili, imprimatur o kaning King James, di magkasinabot. Kanya, sila kuno'y tag-iyas Biblia. Kung sila tag-iyas Biblia, nga naman dili sa imprimatur, ang gingharian, sa Matthew 21:42-43, ang gingharian gihatag man sa mga tao. Sa King James gihatag sa usa ka nasod. Ya di man sila mutuo ato. Kaya nilahag yung tuuhan kanang gihatag sa mga tao. Anya sila man kay tag-iyas Biblia. Nganong di man nila tuuan ang King James? Impatso kanon na iyo. Beto kuno tanawan og na dipindiha na unsay ka nani? Nadipinsahan pa, bantay mo ani ugma kay kamoy akong kuanon ani. Human sa atong paghapak. Ingon nga kaniadto may mga mini nga propeta mutungha usab diha kaninyo. Ang mga mini nga magtutudlo, magayuhot, magpayuhot sila baka o makadaot nga mga pagtulunan. Kung isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila, wa man ta magsalikway. Busa moabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Betanaw na to kinsay moabot. Sa topic sa atong pangutana nga nag-ingon, doon na ba'y kasulatan si Hesus Kristo ngadto kang Pablo nga nagaingon Pedro nga nagaingon Pedro Santo Papa ka, wala din gisulti. So wala matubag ang maong argumento. Unsay sunod nga sitas nga gibasa, isip pa matuod nga kasulatan kuno dito ni Hesus ngadto kang Pedro. No? Ang sunod nga gibasa, Matthew 16
Isa atrasan ko nun ito gamay, atras eh. Sa pag ato pa ka mo atras sa laut sa dagat. O di araw, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ang simbahan na po, no? O bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Diha pa lang ang puntuha ning Biblia ha nga ilang giingon nga sila tagiya. Kanang ko gani tingog tukuron ko. Wala hindi piyalan anak. Dili si Pedro, dili apostolis. Na timanin niyo ang istorya ha. Tukuron ko. O nya lain day akong gipatukod, dili ako gatukod. Tukuron ko ang akong kinsay mo tukod sa iyang simbahan. Unya nakatukod si Jesus og simbahan. Wah. Basta may nga di na diferensya. Referensya katukod. Dili ang Biblia. Wa man ilain dakanan referensya naman. Kay may man ang referensya kay makapangatarungan man sila maayo dito. Maglisod man kagapos nila. Kay na may referensya nga imong gidawat. So kung may kag-referensya, dili na na Biblia, referensya na. Ang ato God, unsa may kasulatan ni Jesucristo ngadto kang Pedro nga nagaingon, Pedro, gikan karon sa ato papakas Katoliko. Mo na itong argumento. Gibasa niya dire sa ato pabuti pasabot, gidawat niya ang mga argumento. Kaya mong gibasa, wa man sa mingon nga, wala man nag-ingon nga naay kasulatan si Jesus. Wala man sa mayon. Ang iyahak asip di iyang basa ang Biblia sa topa, meaning gidawat niya ang argumento nga biblikal ang pagkahimong Santo Papa ni Apostol Pedro. O karon sa atong gibasa diri, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Tapok malagi ng panteon sa sapaw na malagi. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa tingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Asa man diha ang argumento nga nagaingon, Pedro, Santo Papa kas Katoliko. Di ba mo na itong argumento? Wala lagi dire. Sa may mga pasamukan eh. Kisa kayo nanudlog ba ka? Wala dire ang atong giingon nga nanudlo, wala dire ang atong pangutana. Doon na ba'y kasulatan si Jesucristo? Ngadto kang Pedro nga nagaingon, Pedro Santo Papa kas Katoliko. Wala man. Gibasa ang sitas, wa pud ningon si Jesus. O ikaw busa sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro gikan karon. Santo Papa ka na sa Katoliko. Wala man. Ang gingon, busa sultihan mo ikaw nga ikaw mo si Pedro. Sa ibabaw na ining dakong bato, tukuron ko ang akong simbahan. Simbahan ko nila. Bugoy ngayon, gusto nila suyupon lagi tanan. Simbahan naman, di naman iglesia. Bana bang simbahan, iglesia? Abi kay sa English church. O sa may magpamatuon nga kanang imong gitukod nga building church, kung naay manimba, kung wala, o sa mana, balay. Dapat, ang imong ingog church, at itong mga nanimba, kaya mo ito iglesia, dili itong building imong gitukod kay wasta gani, way manimba na, di na matawag kong church na siya. Balay na lang na siya. No? Dapat atong palihukon dito na huna. Kaya nga nani karon, ang sa mani, nga nagitawag manig simbahan. Kay naaman mo, nanimba ba no? O niya, wala na mo, di na mo manimba, ang sa mani, simbahan niya po niyo, balay na ni. Balay na ni, kaya na may mamuyong ani. Asa naman ang pagka-church ani? Kung kanira itutukan niyo nga church. Dapat palihukon din ang utok na to. So, sa ingon din ni Pedro, ni Jesucristo, ihatag ko kanimo ang mga yawi. O sa ihatag niya? Yawi. Dili ang pagkasanto Papa.
Oh. Ang atong termino sa argumento, asa man mabasa nimo sa Biblia, umay kasulatan ba si Jesucristo? Ngadto kang Pedro nga nagaingon, Pedro santo papa kas Katoliko. Muna itong gipangita, Biblikal. Wala man. So dito sa gibasa karon, sa ikaduhang sulat ni Pedro 2:1 nga manudlog ba ka? Kinsa may nanudlog ba ka? Kitao sila. Sila nganong ba ka? Kay ang wala gisulti ni Kristo ilang ipatubos mga tao nila. Sila ang nanudlog ba ka? So asa mo abot ang hinanaling pagkalaglag? Dito nila kay sila ang mga bakakong magtutulog. Kung saan nila pagpipinsan referensya. Ningon nila sila, Biblia referensya. Okay. Agree. Kung sa'yo mong agrihan, sa'yo mong uyunan, mao kini. Ang pagkasanto papa ni Pedro dili biblikal, pinagi ng referensya. Ay may gani kag biblikal, mabasa dire. Letra por letra. Pero kay di naman mabasa, kung alam na si referensya, so ang pagkaingon sa papa ni Pedro, di na Biblia, kundi di kamong Katoliko gagama niya Santo Papa, buta gininyo ay. Ha? Anaan niyo niya? Pagtuliso? Maunang sa apelido niya sa apelido? Pellegrino. Peligro yun ang mutuo. Kaya ka ng Pellegrino, Pellegrino yun mo. Mutuo mo. Kaya nung Pellegrino man mo, baka ang itudlo niya sa Biblia. Post na niyo. Init yung darunggan niya ni. Ha? Saya maugalay. Nakala mo silpo, no? Muna diha. Karon dagan sa Hebreo. Kung sa ibasa sa Hebreo, tahuron ang mga pangulo. Yan, nag-mention si Pedro to. Dan unday ni Mus Pedro dito, bigyan nag-discuss si Pablo o pangulo. Si Pedro na ay pangulo, dili na si Pablo po pangulo. Ha? O karon, kung imong ipugos nga si Pedro, Santo Papa sa Katoliko, kung sa'yo isulti rin ni Jesus, Pedro, sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Sa ibabaw nining dakong bato pagatukuron ko ang akong iglesia sa ila simbahan. Waman mingon si Jesus nga, kung sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Papa Pedro. Dapat na sa pagtahod kay humanan na ordinahi. Huwag batasan si Jesucristo. Gibundak-bundak lang ang ngalan sa Santo Papa. Ha? Ningon ta siya nga. Sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Papa Pedro. Sa ibabaw nining dakong bato, Papa Pedro. Tukuron ko ang akong simbahan ng mga Katoliko. Muna itinood, lukot ta. So, tiklop ta. Pero kung palaban kag referensya, pikat ni mo. Gamitan na itag referensya. Referensya versus referensya na dayon ta. Kasi yung una-una, durante kita na may nana ba? Baka ni kahibalo na to ba nga sa Manila, magdala kong megapon, daspa pa sa Iglesia ng Cristo. Simbahan sa Iglesia ng Cristo. Quiapo. Luneta. Wala yung barog yung mga debiter na mas luneta. Daganan rin wala ang mga debiter diya. Kung mugamit ka referensya versus referensya, dayon author versus author, kinsay gagamas yung author, kinsay author niyo anang yung history. Ina na dayon na. Tagisan dayon ng filosofya. Wala na yung kamatuoran. Di na ang kamatuoran may mong labaw diha. Katarungan na lang ang maglabaw. Di na kamatuoran. Katarungan na lang. Sa patay dibasa sa unang Pedro. Kahistog gihapon kahuro ng Pangulo. Wapo na gingon dito, manas Pedro. Santo Papa.
Ang atong gipangita sa argumento, sa may kasulatan ni Jesucristo ngadto kang Pedro nagaingon, Pedro Santo Papa kas Katoliko. Mo ni nakapangag aning mga tawhana kay ila man yung ipugos. Bisa dili tinuod. Mo nang himong debate. Ikaduha, sa 12 apostoles ni Jesus, si Judas nilayas na dahil naghigog patay, tigbak na. Kinsay na bilin? Si Pedro gihimong Santo Papa, pila na lay wala? O yan, ay testigo ang pulo. Dapat unta pag kahimong Santo Papa ni Pedro, kay gihimo naman daing Santo Papa si Pedro ni Jesus at tungtungura ang napulo na Papa na pong Pedro. Siyempre, labaw na nila si Pedro eh. Ha? Na-witness na yun ang Bible. Nagpapa na po sila Pedro. Wala man lang eh. Ganun wala. Kay si Jesucristo mismo gabawal ng Santo Papa. Basa. Mabasa nato sa 23 sa Matthew. Pero adisir nato basahon to karon sa nato ang pinulungang Papa. Anang Papa, Latin words. Papa sa Greek, papas. Di ba niya? Papas sa Greek, Latin, Papa, English, Father, Binisaya, Amahan. Sato pa, kanang Amahan o Papa, usara. Santo Papa o Amahan, usara. Ato, kunong alis danday ni diri basahon nato. Sa Matthew 23:9, unsay tugo ni Jesucristo. O binhi sa kalibutan ayaw tawgan ni bisan kinsa nga Santo Papa. Kita mo? Kay usara ang inyong Santo Papa. Asa nga atua sa langit, wala sa Roma. Asa ang tinuod nga Santo Papa? Tua sa langit. Ang ilang Santo Papa? Adi mao. Ha? Kasi mga tawanan, lambi yung simod, ano ba? Ang Santo Papa nga gitudlo ni Kristo asa nagpuyo. Ang ilang Santo Papa, adi mao layo kayo eh. Roma unya langit. Lambi lagi yung simod, ano permilti lagi. Lambion man yung simod. Saan bitay yung simod, ano? Muna ayuhan ninyo mga kardinal. No, inana na. Ayaw kamo pagpatawag og mga Santo Papa. Anong giingon nato nga Santo Papa ni? Unsa ganito meaning sa Papa? Amahan, kay Latin words Papa. Sa Greek, Papas. Sa English, Father. Binisaya, Amahan. Kuya kay ang giingon diri ayaw mo patawag og Amahan. Ang Amahan og Santo Papa usara man na. Di atong gagong Santo Papa para masayong santon. Muna'y praktikal nga pagbasa. Ayaw kamo pagpatawag og mga Santo Papa. So pamo, nga kanang Santo Papa, Amahan. Siya din yung meaning sa inyong history nga ang Papa, Father. Uspan ninyo. Kanang Greek nga papas, sige palaan ninyo. Alisin yung pupos. O niya, kanang papa, papis. Ay kanang papa, Latin words, papa. Sa Greek, papas. Sa English, father. Binisaya, amahan. So ang giingon dire, ayaw kamo pagpatawag og mga amahan. Sa dire, binhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan. Unya kay ang amahan mao man lagi ng Santo Papa, di atong hin lang ni Santo Papa. Ayaw ninyo dinhi sa kalibutan o binhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga Santo Papa.
Nya musupak sila, maingon sila karon nga, "Wa man ay nagsanto papa." Nya sa may gisulti. Amahan, nya sa man ay nagsanto papa, sa may yung meaning ana. Amahan, kay ang santo papa, papa Latin, papas Greek sa English father. Jadi klaro kayo nga ayaw mo patawag santo papa, unya si Jesucristo na nagbalaod, nga dili magpatawag og santo papa, unya magagama sa Pedro santo papa. Utok ni mga tao eh. Si Jesucristo na nagsulti, ayaw ka mo pagpatawag og mga santo papa, unya mingon si Pedro santo papa na ka. Wala eh. Pero dili ta supak nga sila ang sumpay sa mga apostol. Ngano man, sumapoy kamatuoran nato. Sa paghari ni Nero sa 54 AD hangtod sa 68 AD, gipamatay nila ang mga Kristiyano. Na nahimong kinabig sa pagka magtotoo ngadto ni Kristo tungod sa paningkamot ni Pablo o ni Pedro. O daghan pa sila. Pero si Pedro yun ang kinadak paningkamot. Si Pedro ang gitugon ni Jesus, "Pedro, pakan ako mga karnero." Pero gamay na kay Pedro ligo kumpara ni Apostol Pedro, Pablo. No? Wala idungog si Pedro kung nakaabot bisan asa. Pero si Apostol Pablo nga wala tugona, maoy naku kayo nabuhat si Pablo. Bisan ang Hebreo sinulat na ni Apostol Pablo. Si Pedro, kapirang kontra. "Pedro, nego mapakan ako o Ginoo." Sige, pakan ako mga karnero. Muna dito nila gidumbol. Dito nila gidumbol kay tuwa dito sugo pagpakaos mga karnero. Kinsay pakanon? O niya sila, napay karnero nga naman nila ng mga sugaron pertindagana. Naapo nila ng mga palahubog, mga rapes. Kung ang mga Katoliko mahimo na ganing political, may katungdanas politiko, mahimong mayor, mahimong konsyal, mayor, gobernador, mahimong congressman, mahimong senador, pati po mga kawatanan. Dili mahadlok mga awak. Kadaghanan sa mga tagiyag bulangan, Katoliko, may bunagin anak. Kaya mahadlok na sila magbuhat anak. Tangtangon po na sa ilahang grupo kung manag-iya silang bulangan, manag-iya kasinuhan. So kinsa magitag-iya kasinuhan? Mga Katoliko, bulangan, Katoliko. Mga kahilayan, mga diskuan, mga Katolikong dagko. Kaya mga karnero nila, pakan na ako mga karnero, o sumay kipakaon nila. Kanang si Pedro, santo papa nila. Wala nga. Hindi ayo. Lusaan da mo ugma. Kahit tagsa-tagsaon ta mo. Hasta ang mga bisyak. Buhanan ninyong sukod sa argumento. Ang argumento asa mabasa sa Biblia o may kasulatan ba? Si Jesucristo ngadto kang Pedro nga nagaingon, Pedro santo papa kas Katoliko. Di na nila mabalibad. Kay ila na lang gisultis mga tao nga ang gagama ni Pedro nga santo papa si Jesucristo busa gipangitaan nato saktong kamatuoran ug ebidensya para maubang tas ilang pagtulunan. Pero ang ilang gihimo gibasa nga ang Biblia o ang gisandigan ang Matthew 16:18-19. Unya atong gibasa, pagbasa niya, kaisgot na si Jesucristo niya nga, "This is your certified that Pedro, you are Santo Papas Katoliko from now on." Mo na argumento dire. Dapat dili ingon ana ang ilang answer. Mga igsuon, ana unta. Ako na pitudlo nila. Mga igsuon, ang argumento sa tuang pare dire nga long hair.
asa doon na ba kunay kasulatan si Hesus Kristo ngadto ni Pedro nga Santo Papa. Wala tayo mabasa ang kasulatan. Pero mutuo tag referensya na ay referensya. Diha noon. Pero ipugos yun nimo nga mabasa sa Biblia kay mong gibasa, pildi ka gihapon permanente. Ay wa mo gi mabasa. Ug motabok ka sa Biblia, aminon sa nimo. Ug motabok ka sa referensya, dawa pa sa nga di na mabasa sa Biblia ang pagkasanto Papang Pedro. Adisir na ko dawaton mong referensya. Mao na ako ha. Kasi katuo mo. Kasi mga ulawan mo bitaw anang madugay bitaw niyong panganak. Kasi malaparo hinuon mo 1,500 na hapak sa inyong naon. Kay once nga mo touch sa Bible, mo dahil mo tabok ka sa referensya, dawa ka sa nga kanang imong gipamatud-an sa referensya, wala sa Biblia. Mo na isiniguro. Pero until nga di ka mo dawat nga ang imong pamatud-an sa referensya, wala na sa Biblia. Maghapon, magbuntag, matapos ang simana, bulan o tuig, di ko mubulag sa Biblia. Gawas kung aminon nimo na ang imong ipamatud-an to ana sa referensya, di na sa Biblia. Pagtabok nimo sa referensya, di na kinahanglan debatihon pa nato. Uyon nako na si Pedro Santo Papa tungod sa referensya, dili sa Biblia. So matuod na ang gagama ni Pedro nga Santo Papa, di na ang Biblia, ang referensya na tungod ninyong mga Katoliko Romano. Sahinan mo na? Tatat yung tango ninyo ko. Lang-lango ninyo ko. Yung na po naroon o. Ito na po do. Tagat na po gulong pa na ito niyo. Manay-giingon ang umayaw ay di nagwawagi. Ang nagwawagi ang siyang di umayaw. Ang pikon talo. Si Juan Obispo? Ako. Pwede tamo to. Kay obispo itong iyang amahan, si Zacarias, sacerdote man to. Mo nga, si Juan Bautista, pwede siya nga sacerdote. Sacerdote gito siya. Si Juan Evangelista? Di. O si Juan Evangelista, obispo, sa ngalan nga magtotoo ni Kristo pwede. Pero, tungod sa iyang pagkamagtotoo na. Ang ato tinuod manggod, ang atong gipangita nga doon na ba'y kamaturan gikan kang Jesucristo nga si Pedro igama niya nga Santo Papa. Biblical. Pero may nga referensya, referensya na ang gagama, di na Biblia. Karon kung magdebate ka, ngayon ka nga ang atong debatihan gamit ang Biblia ang referensya pwede. Pero mingon gani kunin mo nga Biblia raway without any references. Biblia ra kita. Unsa may atong debatihan? Akong pamatud-an mabasa litra por litra ang gingharian gihatag sa usa ka nasod. Period. Ikaw po, opositor man ka, imo pong pamatud-an litra por litra gyapon mabasa sa Biblia. Agon sa ang gingharian wala ihatag sa usa ka nasod. Ay mo na kung pagkitaon nimo sa atong debate. Ang musukol ana, sigurado, kamang-kamang. Without referensya, pamatud-an ako, mabasa sa Biblia, litra por litra. Litra por litra, mabasa sa Biblia. Ang gingharian gihatag sa usa ka nasod. Sukol ka? O sa imong isukol? Dapat pamatud-an po nimo nga mabasa sa Biblia, litra por litra. Ang gingharian sa Dios wala ihatag. Kaya ako ang ihatag man, ang imo wala ihatag. Mabasa po. Mao na itong hagit niya. Di gani ka tabasa. Di harap ako tuyo ko nago. Matthew 21:42. Did you never read in the scripture? Wala ba kamo makabasa sa kasulatan na ang maong bato sa mga magtutukod sa likway? Nahimong uluhang bato sa pamag ang buhat kini sa Ginoo sa atong mga mata makapahibulong gayon. Busag sultihan ko kamo. Nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo sa mga Israelitas, mga Hudyo.
kay kanang kaninyo anak sila to kay dito gud si Kristo kasulti anak. Unsay niyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Mabasa na letra por letra. Dapat inigsukol nila kay ilang gingharian wala mas kalibutan, mabasa nila nga ang gingharian wala gihatag sa usa ka nasod, mabasa po. Pero mingon sila nga mabasa pamatud-an nato nga mabasa ang gingharian sa langit. Sukol ta, basta mingon sila gihatag sa langit. Mabasa litra por litra ang gingharian gihatag sa langit? Wala. Pero naigingon nga gingharian sa langit. Di ta musupak naman sa Bible. Spakon na nimo. Pildi ka kaya mas Bible. Pero diha na punta dayon magdaog sa langit ug nasod. Inana. Busa dunay time diri nga magtuon ta og debate para mataas ang iyong level sa mga sa kuan kaning mutaas ang iyong level sa debate kanang kasayuran anak. Sige mo tan-aw ang debate nila. Tan-awan ninyo ang ilang mga debate kay makita ninyo ang ilang kapalpakan. Sa ilang cross-examination, palpak. Sa ilang pag-deliberation, palpak. O niya, di mo makakita ang mga pangutana na insakto. Pero puro sarap po. Paano yung panahon na wala. Hindi mo kita. Okay, atong ihatag ni... Ay! What? Boy, maunsa man di ay. Sana oras sa day? Wala na. Ugma na lang, sunod na lang ay musok papa. Papa, ay musok ka. Sige sila gingon nga, nadato na kuno kong panguligtas kwarta. Wagin sila maingon nga sila nadato. Kinubra silang halad, nasimbahan, partingwa puha kayo. Kita muna yung tanong itong amutay. Para yung taong ta makapagwapo aning ato ang tapuk-tapukan. The Bluetooth device is connected successfully. Pagani ko na human, connected sa kulina. Ali, meron bang labing sudan, wala ba po? No, anak siya. Pwede mo, ma, lawa, alas 12 tamang hapa. Ha? Tapos sa, kaya atong tubagon ko yung argumento. Ito lang sa, niya, wa may nisupak atong Biblia. Pag-ingon nga sila tagiyas Biblia, wa man sila musupak pa yun nga diling sila, ang Diyos may tagiya. Tirting ito nilang sa pula to. Kay sila naman yung tagiya. O niya, ang Diyos dili naman. Igora silang gatimba o tubig, giangko na sa atabay. Muna yung hitabuan. Supo, kung tag-is tabay, puntakan yung batutong atabay, di na mo kakabong tubig. Inana, dili mayo nga pataka-taka, tagpatutukos mga tao bitaw, nga patuuho na ito sa dili atua. Muna nga to, kanagi, paambit ako ninyo, sumala ra sa itudlo sa Ginoo. Dili kay mo paambit ko, bisan wala itudlo, di ang kunong ginato nga kita ra. Nipir nga gatudlo ko ninyo, nga kita ra kay maluwas. Dunay kaluwasan ang Katoliko Romano, giandama na ako kay kaluwasan sa Ginoo. Wala man tamo, tamay nila nga di sila maluwas. Di man priya sa ubang pundok mga tamayon ang Katoliko, mingon nga di na sila maluwas, kay ubi mo balhin, di maluwas. Dunay! Naida ko kay kaluwasan nila, diha. Pinangga kay na sila sa Ginoo, kay gadrama sila sa kinabuhi ni Jesucristo. Ang ato lang baga, ay lang po yung palabani. O kung sa'y angay, di harata. Ay, mayon mo nga, Santo Papa si Pedro, kanati ka mo dawat. Pero ilang ipugos, sige na lang. Mayon sila nga, Santo Papa si Pedro. The Bluetooth device is ready to pair. Saan naman? Santo Papa maging Pedro ninyo. Adi, sige. Is connected successfully.
Nanay na sulod. Sige. Bluetooth device is ready to pair. Ikaw na. Ready na, ready. Ilang kata? The Bluetooth device is connected successfully. Wala na yung USB mo, sir? Ha? Yung USB niya, wala na? Wala lagi. Ilan wala ni mo? Wala man. Di halang mo ito yung butang CD. Bilhin mo ito diya. Kapag gibot bata to. Wala man. Diya ko itong nimulas. Ikaw biya to. Di harap to. Ilan? Hilira mo na ito diha. Bata to, nawa yun. Pwede, live pa na eh. Live pa na. Uy. Okay, ready? Uy. Bluetooth. Hindi ay wala ka manaot ay kanang tuloy ko pinangga din mo. May gugma kay na sila. Dili kay di na sila maluwas. Maluwas na sila. Ang ato reply lang sa argumento ni Eugene Pellegrino. Pero about sa kaluwasan, dako kay na sila kaluwasan kay dugay na sila gipadala ang sugo na diha galatay. Ang unang sugo na diha gagi sa Katoliko. Mga kanang Katoliko mga pinangga na Ginoo. The Bluetooth device is connected successfully. Dili ni. Katong kanta sa halat. Katong kanta sa halat. Among nagawa na
O Dios,